Okay, attorney, salamat kayo no sa mo ang gipambit nga kuan og sa saging pato na kita ng mga ingredients ato no. Na una nga ato ihatag ni Brother Silbert unsay yang kadugang ani o dunay mga pangatake gani ha. Ato lang pun tubagon no. Kay kani mga pangatake di na tubagon basi nagtuo ni sila nga sakto sila. O unsa man na okay, Brother Silbert? Salamat Brad Nicolay, salamat kay attorney sa imong gipaambit ron sa atong mga suki nga tigpaminaw. Nakaingon ko nga maog yun ay hinungdan kung ano nga dili jud ko kabiya aning simbahang Katoliko kay ako bang nakita ba nga lambo kaayo og pagtulunan kining simbahana, no? Kay sa ako kong reflection attorney o Brother Nicolay, ang Kristyanismo o ang mga mensahero mailhan nimo sila kung ang ilang pagpanudlo kana bang ga-develop o galambo kay buhi manggod ang espiritu diha sa simbahan. Unya napo ko'y na reflect kay usay kining mga debate sa YouTube kanang mga atheists o kana bang mga intellectuals, ang uban ilang ilayo sa siyensya ang pagtuo. Kunya nahinumngog ko ni St. Thomas Aquinas attorney nga faith is not opposed to reason. So wala ta musupak sa science. Okay. So, bori pasabot ang science o pagtuo amigo. No? O wa na magka-contradict na kana kung kahibaluta. Okay. Yes, so, ang buot na akong ipasabot kung maghisgot kay tag siyensya na yun ang paglambo. Pag-uswag ba attorney? Dili mga makaingon nga kanang bata attorney magdako na siya. Ang iyang nahibaw-an gikan sa iyang pagkagamay o pagkadako pareha sa turni. Maglambo gina. O mauni akong nakita gyud sa Catholic theology o mga pagtulunan na turni. Pero gisinayop lang po pagsabot sa itong mga igsong nahimulag. Parehas lagi atong imong gipasabot attorney no nga si Santa Maria. Klaro man kayo nga atong inahan. No? Kung si Eva inahan nato nga lawas nun sa tanang tao kay siya unang babae, si Santa Maria mao ang atong inahan nga espirituhanon. Dili man na sila mutuwa na attorney kay mangita pa mangyog litra por litra. Nga gani sila nasayod nga sa Nehemias 8:8 sabton man pod og masabot magyud pod na kaayo diri sa Biblia nga gipaila ni Kristo ang iyang inahan nga iyang yung gi-implied attorney gipasabot nga kinahanglan ato pod untang ilhon, no? Ato sigurong i-remind nila attorney, pero nga nung dili gyud sila makahuna-hunaan na attorney ba? Muna magkaingon kumurag wa gyud galambo gyud ang ilang pagsabot niining na isulat sa Biblia kay di man gyud nila mahuna-huna attorney nga si Kristo gapaila dinhi sa San Juan 19 ba attorney? Yes. Og Nicolay. San Juan 19 tudling 25 26 hangtod 27 ako na lang ning basahon no with emphasis. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, babae, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. No, kining tinun-an diri attorney o Brad Nicolay o mga listeners mao ni si San Juan, no. Klaro kaayo nga sa dihang nakita ni Kristo dito, no, sa iyang tiilan ng iyang inahan o iyang tinun-an, iyang giingnan iyang inahan nga ania ang imong anak. Ang ibot pasabot si Juan o ang anak ibot pasabot ang tinun-an attorney iyang giingnan nga ania ang imong inahan. Yes. Gusto pa ilhon. So mag-ilhanay sila nga anak o inahan nga dili man anak si Juan yun sa unod ni Santa Maria. Correct. Unya atong hinumduman nga ang mga apostol attorney
panig-ingnan, no? Nahinumdum ko sa giingon ni Pablo sa unang Korinto 11:1 nga, sunda po ko ninyo, maingon nga akong gisunod si Kristo. Sa laing version, himua po ko ninyong panig-ingnan, ingon nga akong gihimong panig-ingnan si Kristo. So, example ning mga apostol. So, kay si Kristo dire, iya manggi pa ila dinhi nga si Juan, kinahanglang mo ilang iyang inahan ni Kristo. So, buti pasabot sa Ginoo diri nga kinahanglan awato na to si Juan pod attorney. Nga ilhon na tong inahan pod si Santa Maria. Pero nga wala man na mabus lang hunahon na attorney. So, mo nang makaingong kung naagyud, klaro kayo ang Espiritu Santo galihok sa simbahang Katoliko. Kaya ang iyang mga sakop, nakahuna-huna man yun na attorney. So, maulgi na, Brad, nga, kanang, ang atong papel karon sa paghatag nila o mga kasayuran o sa pagpatinaw sa mga pagtulunan sa Iglesia Katolika. O kung maghisgot ang relasyon sa inahan o anak attorney, unsa man na pag justify, unsa man na pag moingon tang dili gyud na ikalalis. Katong mga apparition nga imong gihatag attorney, usa man to ka pag pamatuod nga wala gyud mapakyas ang atong inahan, no? Kay katong iyang mga apparition mo man to inahanon iyang pag-prove nga inahan gyud siya. Padayon siya sa okay, pag-uban sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kasama sa usa ka inahan diya sa pamilya, sa iyang pagmatuto sa iyang mga anak, kanunin ay siyang magpahimangno o muhatag og mensahe, no, alang sa iyang mga anak. Ug mausab si Santa Maria pinaagi sa iyang mga apparition. Pero di lang pud lagi sila mo to, attorney. So, kini atong mga igsoon, Brad, nga mga dili Katoliko, bot lang nako ipatinaw sad o ipadungog kanila kini usa ka basahon. Sige. Nga giuluhan kini og Mary, the Mother of Jesus, sa atong mga igsoon nga mga UCCP kini mga igsoon, United Church of Christ in the Philippines, og may kalabutan kini sa usa ka speech ba ni? Sa ka-lecture o speech ni Reverend Milanio L. Awanan. Si Reverend Milanio Awanan, matod pa, usa siya sa religious director sa usa sa mga universities diha sa Dumaguete mga igsoon. So, dinhi sa iyang libro nga giuluhan lagi niya og Mary, the Mother of Jesus, Faith and Order series number 4. Sa pahina 10 nining iyang libro, sa introduction pa lang sa iyang gisulat dinhi. Ngayon siya, as a Protestant, I am convinced that we are like children growing up in a household without a mother. We have ignored or neglected the rightful place of Mary, Mother of our Lord, and the benefits she brings to our life. This neglect of Mary contradicts the witness of the Scriptures. Consequently, it has impoverished our theology, liturgy, and life as disciples of her Son, Jesus Christ. Unsa ko no? Matud pa, nining atong igsoon nga usa ka pastor sa atong igsoon sa UCCP, nga si Milanio L. Awanan, nga as a Protestant kuno, he is convinced that we are like children growing up in a household without a mother. Yes. Isip kuno usa ka Protestante, siya konbensido nga sama kuno sila sa mga kabataan o sama sila sa mga anak nga nagtubo sa usa ka panimalay nga walay inahan. Yes. So ilang giadmiter na sa ilang doktrina o sa ilang pagtulunan gifeel na sa mga pastor nga sama sila sa usa ka panimalay diin ang mga anak nagtubo nga walay inahan. So, nga naman kay gisalikway lagi nila ang papel o ang papel nga gidula sa mahal nga birhen sa kaluwasan sa atong kalag o sa ilang kalag.
Ang atong reflection ani attorney insakto kay biblical or wa gyud mo upo sa siyensya no kay galambo lagi, pero ang ilang impression, ilang pangunahuna negative. Muna makadumdum din ko sa giingon ni Isaias ba sa 5:20 nga dunay mga tao nga ang itom himong puti, ang puti himong itom balihon ba attorney? Yes. No. So ang atong saktong pagtulon-an ang ilang pagsabot dili mao no kay kana lagi no kung klaro man gyud tong sa Juan 19 nga gipailan ni Kristo ang iyang inahan nga ilho natong inahan no iyang gikasangkapan si Juan no. Isip example. So ma-picture na to nga dapat makita gyud na diha ng relasyon sa inahan ug anak. Unsa may relasyon sa inahan ug anak? So naay mutual giving. So Yes, sir. mo si Mary mo to mo naay mga apparition pakita niya kay doon na siya mensahe. Mo man na inahanong pagpakita no sa nga inahan gyud siya. Dahil ng anak bod mo pakita pog pag-alagad sa inahan. Di ba attorney? Yes, Pero sir. kanang Yes, sir. pag-alagad na to ni Mama Mary attorney sayo po nila nagsabot. Kay idolatry mo kuno attorney. Ang ilawang ang pulong pag-alagad attorney usa ra ka buok ilang sabot. Akusasyon na po. Mahilig man po akusasyon Pero- na sila. Pero Oo. kahibalo sila nga dili daotan nga mualagad ta bisan sa atong ginikanan gani. Oo. Mualagad ta sa atong gobyerno. Yeah, idolatry day na. Dinhi gyapon Brad sa maong libro Mary in the Protestant Theology. Page 11 dinhi ilang gi-appeal kining maong moy na nasulat mahitungod kang Martin Luther mga igsoon. Si Martin Luther nahibaluta nga usa ka kanhi ka Katoliko o haligi sa Katoliko nga mibulag sa Iglesia Katolika o mibuhat siya o mitukod siya siyang kagalingong simbahan o gitawag niya Lutheran Church. O bisan pa niini nga mga pagtulunan nga giatake ni Martin Luther, gisaway ni Martin Luther sa iyang mga sinulat. Niining maong libro nga Mary, the Mother of Jesus, sa atong mga igsoon nga mga UCCP, gikutlo nila ang tinuod nga pagkatao ni Martin Luther mahitungod sa iyang gugma sa mahal nga Berhen. Giingon pa nga si Martin Luther usa ka lifetime devotee of the Blessed Virgin Mary. Sa ato pag gikan pa sa iyang pagnahimulag na siya hangtod siyang kamatayon, usa siya ka deboto sa mahal nga Berhen. Og dinhi ning maong libro sa pahina 13 giingon dinhi, till his death Luther continued to honor Mary by keeping her feast days. Hangtod kuno siyang kamatayon, nagpadayon siya pag-honor sa pagtahod niya. Pag-venerate. Pag-venerate niya sa mahal nga Berhen, pinaagi kuno sa pag-obserbar sa mga piyesta sa mahal nga Berhen. Yeah. Like the Immaculate Conception, Yes. December 8, o guban pa nga mga piyesta sa mahal nga Berhen. Nagpadayon si Martin Luther sa pag-obserbar niini. Unya gipadayon ni dinhi sa mao gyapong libro page 13 gingon diri, he never stopped preaching sermons of Mary, Yeah. most of which are among Luther's finest. Unsa kuno, wa gyud kuno siya mohunong sa preach sa pagwali mahitungod sa mahal nga Berhen. Ug usa kuno ni sa matud paggingon nga the finest among the Luther's mga writings o iyang mga pagwali preaching. So, buot ni mo ipasabot at turne, si Martin Luther ang amahan nila sa protestantismo. Devoted ni Sa mahal Blessed nga Virgin Berhen. Mary. O niya, iyang mga Iyang anak mga ko, mga anak. sako pula. Wa na mao ni mga anak nga musukol og amahan. Kanara po noon. No? So dinhi mga igsoon, gipadayon pa gyud ni. Matud pa giingon dinhi, through the proclamation of the word, the most central act in Protestant worship and church life,
Luther described the reality of God made man and the splendor of the woman who was his mother. Oh. The making of these sermons have drawn inspiration from the picture of Mary, which hung in his study room. And he said, si Martin Luther, mingon, the veneration of Mary is inscribed in the very depths of the human heart. Honor the Mother of God. Oh, tanawa? Ipatahod yun niya ang inahan sa Diyos. Yeah. Taliwala sa iyang pagkaingnon talang pagsupak sa simbahan, nagpabilin ang iyang kabuutan diha sa pagsunod, pagtahod sa mahal nga Birhen. Ang uban niyang mga anak na ingon naman karon nga si Maria inahan lang ni Kristo, dili inahan sa Dios. Yeah. Pero niya ang ilang amahan. Ang ilang amahan dinha sa mga magsusupak sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Nag-ingon, the veneration of Mary inscribed in the very depths of the human heart, sa kinahilagman sa iyang kasing-kasing. So, honor the Mother of God. Tahuron ko no ang inahan sa Diyos. O kining maong mga preaching ko no, o pagwali o kining mga humilya niya, sermons niya nga may kalabutan sa mahal nga Birhen, ang nakapa-inspire kuno niya mao kuno kadnang larawan sa mahal nga Birhen nga naa nagbitay diha sa iyang didto sa iyang study room. So bisan pa sa iyang study room naay larawan kadto si Martin Luther sa mahal nga Birhen. Unya ang uban natong mga igsoon karon, ang iyang mga sumusunod, ang iyang mga anak wala na. Mahadlok na siya. Pero na sila yung mga album attorney sa ilang mga family pictures lang. Pero katong mga santos wala. So makaingon ba ka sila nga si Martin Luther diha sa pagbaton og larawan ni Birhen Maria nagampo sila Dios? O nagampo ba? Wa magampo to si Martin Luther. Nahibalo si Martin Luther kinsa ang gilarawanan o kinsa ang gitahod niya o kinsa o unsa ang larawan nga iyang gitahod kaysa Dios. So mao na mga igsoon ang atong ikapahinumdum sa uban nato nga mga igsoon nga mga dili Katoliko. O gani sa usa ka basahon nga gisulat ni Martin Luther, miingon siya, ang tanan nga mga piyesta kuno sa mga santos walao na. All feast of the saints should be abolished. Pero sa sumpay nini miingon siya, hinoon kun atong pwede ra nga atong ipadayon ang mga piyesta, the feast of Our Lady. Feast of Our Lady pagyud ang iyang gigamit. Kaya ipadayon ko ang pista sa mahal nga Birhen, ipaagi lang o itunong lang sa adlaw nga Domingo. So mao na ang iyang giingon. Taliwala siyang pag-atake, taliwala siyang pagsupak sa ubang pagtulunan sa simbahang Katoliko, labi na ang iyang pagpawala sa piyesta sa mga santos. Miingon siya, pwede nga atong ipadayon, hinoon atong ipadayon ang pistas ni Birhen Maria, ato lang itunong og Domingo ang maong piyesta. Sa akong reflection attorney, so bali daghang mga teaching ang Katoliko nga wala niya supaka, pero ang uban gisupak. So mulutaw ba attorney ba nga murag siya na magbuot? So murag resipyat niya attorney ba nga murag iyang gihimo niya iyang kaugalingon nga mutupong na sa mga obispo nga kanang magisterium ba attorney ba mo kompetensya na siya murag diha siya na sipyat attorney. Tungod ko sa kasi Martin Luther ingnon ta lang jud nga usa siya sa brilliant clergy. Bright kayo ito. Tungod sa iyang ka-brilliant, nagkahuna na siya nga ang iyang kaalam mas labaw pa sa iyang mga superior sa simbahan. Mao lagi. So mo gyud bantayanan no. So kanang garbo sa tao na himugso kanang maong gibuhat ni Martin Luther tungod kadto sa iyang garbo. Garbo nga tungod kay manggialamon siya
milabaw na siya sa iyang magbubuhat o sa iyang simbahan. Yeah. Nga nilabaw na siya sa mga haligi sa simbahan. Nga usa lang siya kanhi kapari, naapay Santo Papa, naapay mga kabispuhan, Yes. o iyang giunahuna nga siya labaw pa kanila. Kunya attorney kanang doon naman to yung mga concern gyud si kanhi Martin Luther, no? Nga Katolikong pari. Doon na siya mga concern sa simbahan. Pero ang dako dagway kayo nga nalimtan po niya, no? Pura tandog sa iyang kalag, no? Nga nalimtan niya kana ang magbuho kuan ba? Nalimot siya nga iyang i-open, iyang tabangan. Nagbuhat naman noon sa simbahan niya. Oh, Oh. iyang kagalingon nga simbahan. Og doon na mo kay mga concern, panglitan, mga lapses sa mga naglihok sa simbahan. Natural man na. Pero ang problema, nagbuhat na sa iyang simbahan. Oh, Oh, which is dili. Yes, oo. Brad. Dito lang siya medyo, doon na tayo kaingon niya nga, dito siya nasipyat. Kung doon na may inon talang kahiwian, nga nasawayan niya Oo. sa uban nga mga Pare, kaparian o uban nga mga sakop sa simbahan, ang iyang gibuhat, iyang tuliron. Yeah, oh. Iyang Tabangan, ihatag oo. ang iyang paagi Oo. nga matambalan o makurhian Yes. ang maong mga sayop. Inay siya, mupahawa siya, mugawa siya aron sa pagtukod og laing pundok, mga igsoon. So, mao na katong libro nga akong gi-cite kaganiha, mao kadto ang libro nga gisulat ni Martin Luther nga Address to the Nobility. Amo ni giuluhan, Address to the Nobility by Dr. Martinus Luther o Martin Luther. Mauligi sa pahina 308 sa maong libro, giingon din one should abolish all saints' days, keeping only Sunday. But if we were desired to keep the festivals of Our Lady and the greater sense, they should all be held on Sundays. Mao na ang giingon sa mahal nga berhen. Murag, wa na siya magsunod sa protocol attorney ba? Kaya siya na may magbuhot. Di ba ang protocol attorney, doon na may hierarchy ang simbahan. Bisan gali sa military attorney from the general or down to kanang mga subordinate. So ina na magud kay ang theocracy mangod attorney ang kuan. God dayon ang Pope kay mo may gitugyanan sa Keys of the Kingdom, then mga bishops Na then siya down gitawag ana. hierarchical. Wala Hierarchy ang simbahan. So, murag nang laktod siya attorney ba, murag wa na niya sunda tong higher authority. Murag nitupong na sa Pope, murag gihimo na niyang Pope yang kagulingon. mao lagi na mga igsoon nga balik ta sa mahal nga berhen. Sige. Nga mao iyang gitahod ni Martin Luther. Ang mahal nga berhen matud pa siya mo'y usa sa ehemplo sa pagkamapaobsanon. He's the model of humility. Matud pa ni San Bernard, humility is the foundation of all virtues. Humilitas est fundamentum quotosque virtutum. Matud pa ni San Bernard. O ang mahal nga berhen, siya ang modelo sa pagkamapabsanon. Siya, matud pa, Mary being the perfect disciple of Jesus Christ, she was the first to practice the virtue of humility. Sa diha kuno siya man ang usa ka inuntalang ka perpekto nga disipulo sa atong Ginoong Kristo. So siya ang una nga mi practice sa bertud o sa sa pagkamapaobsanon. Unsa ang example nini mga igsoon? Ang example nini mao nga kadtong usa ka pribilehiyo nga gihatag sa langit nung umahan nga mahimo siyang anak ni Kristo. Mahimo siyang anak ni Kristo. Iya ginang gi-cancel. Iya bang gitago lang niya. Wa na niya ipahibalo ni bisan kinsa. Wa na niya gipanghambog nga mahimo na siyang inahan. Yeah. Kay matod pa usa kuno ka dakong pribilehiyo ang mahimong disipulo ni Kristo. It is so great to become a disciple of Christ
pero mas ang labing kinadak ang pribilehiyo mao ang mahimong inahan ni Kristo. Tungod niya na dili ordinaryo nga pribilehiyo nga gihatag sa Dios ngadto sa mahal nga berhen nga mahimo siyang inahan. Pero wa na niya gipasigarbo. Wa na niya gipahibalo sa katawhan. Wa na niya gibandilyo sa katawhan nga ako mahimo ng inahan. Bisan pa man gani sa iyang kaugalingong esposo nga si San Jose. Yeah. Nga bisan na lang unta iyan natong gipahibalo ni San Jose. Aron dili aron sa pagwala sa kadtong pagduda ni San Jose kaniya nganong nabuntis siya. Taliwala niya na wa gyud niya iyang gitago ang maong dako kayo nga pribilehiyo nga gihatag sa Dios ngadto kaniya sa mahal nga berhen. Ingon niya na mga igsoon ang kadako sa pagkamapabsanon sa mahal nga berhen nga iyang gipakita sa nato nga katawhan. O kining pagkamapabsanon sa mahal nga berhen, wa lang mabantay ni Martin Luther sa iyang gibuhat, sa dihang nagtuo siya, nga labaw na siya sa authority sa simbahan. Kanang humility ba nimo, attorney, sa superior nimo importante kay na kay kung I hope nga magkakuhag pagtulon-an ang mga listener nato ani ba no nga katong for example atong itandi no di man sayop ang pagtandi kung manguha tag pagtulon-an no gawas og dili mo atay pagtulon-an makuha si Jerome og si Martin Luther atong itandi ba kay sa atong nahibaw-an attorney si Jerome ni doubt siya anang apokripa attorney no nana sa history. Yes, kay naging na-influensya man to siya atong mga Hudiyo nga na-divide man gunang Hudiyo attorney no sa mahitungod sa kanon. So ni doubt siya anang 7 books o kanang gitawag og apokripa. Pero wala ang iyang doubts, ang iyang personal view, wala niya gipatigbabaw. Siya diyang gisugo siya nga mohubad ato sa Latin Vulgate attorney. Gi-appeal gud niya atong 7 books. So nitahod siya sa mga obispo, superior niya. Mo nay mayong ehemplo. Pero si Martin Luther, di man siya superior, pare ra gud siya attorney. Napay labaw niya obispo, napay gyud Santo Papa. Pero siya may magbuot. So mao na ba nga ang nakita na to ang garbo nga mao'y nakapatuklod o nakapatukmod ni Martin Luther sa pagsupak sa simbahang Katoliko. Pero taliwala pa man lagi sa iyang pagbuhat niya na atong makita nga diha sa iyang pagtahod sa mahal nga berhen hangtod sa iyang kinabuhi nagtahod siya ni Berhen Maria. I hope honest mistake lang attorney. I hope. Dili yun kay honest mistakes kay matud pa sa mga historians. Oo ba? Protestant or Catholic historians, Luther was Brilliant. a lifetime devotee of the Blessed Virgin Mary. Makita na to sa iyang mga sinulat nga naagyod ang iyang pagtahod sa mahal nga berhen. Brad, sa di pa din nato tapuso na tayo pila ka mga minutos. Ato lang sang ang namagoy ng utana nga no kuno nga si Maria nagtawag lag babae si Kristo nagtawag lag babae sa mahal nga berhen. Nganong wa kuno siya mo Wa na ibatasan. Nganong wa Sa kuno Juan 2:4 attorney no? Yes, Juan 4. Juan 2:4. Ang mga igsoon, ang pulong babae gipahibalo na o gitabang na pagpibalo nga gatong babae nga hisgutan sa Genesis 3:15 nga mao nga instrumento sa pagluwas sa katawhan, mao kinang babae nga gihisgutan karon ni Kristo nga mao ang mahal nga berhen. O gusto magyud sila kahagyod og naay mabasa gyud nga pagtahod ni ang mga igsoon dinhi sa kining Biblia kining the New Testament with contemporary English version mga igsoon. Sa Philippine Bible Society kini sa Juan kapitulo 2 bersikulo 4 giingon dinhi mga igsoon, when 3 days later, Mary, the mother of Jesus, was at the wedding feast in the village of Cana in Galilee. Jesus and his disciples had been invited and were there. When the wine was all gone, Mary said to Jesus, "They don't have any more wine." Versikulo 4. Jesus replied, "Mother, my time has not yet come." Okay. Protestant na siya nga Protestant nga version ni nga mga igsoon. Pero dili dinhi Katoliko. miingon na
ang teksto din may ingon na siya mother. Okay, salamat kayo no sa inyong pagpaminaw. Sunod na punta Domingo pohon sa maong oras o istasyon. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.